Welcome back guys sa atong mga storya nga daghan ka makatunan. So lain na usab nga storya guys ang atong sigutan karon. Storya kini sa usa ka amahan nga gikapoy og sa anak nga gusto musuroy. Guys, para masabtan nimo, hopefully nga matapos nimo ni nga video kay adunay daghang mga moral lesson ini sa unahan guys. So inani ang senaryo sa mga storya guys. Dunay usa ka amahan nga gikapoy siya guys. Usa ka manager sa company unya mo absent sa trabaho kay kapoy ayang lawas. So tuod man ni absent siya kay mo pahulay lagi, mo tulog siya, mo pahuway usa siya kay kapoy lagi kayo yang lawas. Karon pagkakita sa anak, niingon ang anak nga, "Pa, wala day karon mo duty?" So niingon ang amahan nga, "Nak, ni absent ra ko ron kay kapoy kaya kong lawas, mo pahuway ko." So ang anak mitubag, "Ingon ka pa, kung mo absent ka, kung dili ka mo duty, imo kong isuroy." Iyon pod ang amahan, "Aw bitaw nak, nalimot manuong ko. Pero sige nak, pero sa dili pa ta mo suroy nak, na ako'y ipabuhat nimo." So, unsa man na pa? Nitubag ang anak. So, ang amahan, mikuha guys o kalendar. Dayon, iya kining gigunting-gunting o ginagmay tong kalendar. Unya, iya hang ipaasimbol og balik sa iyang anak. Niyo ang amahan, "Nak, kung maasimbol nimo ni akong ipanggunting-gunting nga kalendar, nga mapurma gud siya, nga wala gyud sipyat, so, kung mahuman nimo na nak, musuroy ta og dayon. Pero kung dili nimo na mahuman, so dili ta musuroy." Kanara day pa nitubag anak. "Sige pa, ako nang trabahoon." So, ang amahan mipahuway kay gikapoy lagi guys. So, ang pagtuo sa amahan, di gyud maasimbol sa anak. So, higda siya, pagkataod-taod nitawag na ang anak. Niyon ang anak, "Pa, natapos na nako ang imong ipabuhat." So na-shock ang amahan guys. Niyo siya nga, "Dahan, gigunting na ako itong ginagmay." Unya bungkag to kayo niya, purma to balik niya. So, "Be, ako kuno ng tanawon." Itubag ang amahan. Pagtanaw ron sa amahan guys, kay napurma man yun siya o balik. Maugyod ang kalendar nga gigunting-gunting, maugyod ang purmada. So nangutana siya sa anak niya siya nga, "Nak, giunsa man nimo pagpurma nga daghan man kayo ni, bungkag man kayo ni, gigunting man ako ni, nagtuog ko nga dili nimo ni mapurma." So niingon ang anak nga, "Pa, akong gitan-aw sa luyo, naay naong sa tao sa luyo sa kalendar. Busa katura akong gisunod nga pattern. Muna nga pinaagi sa pagtan-aw na ako atong naong sa luyo, nakapurma ako. Katura nga pattern akong gisunod. Akong gipukusan to nga naong para mapurma siya og balik." So napurma gyud guys. So nakasuroy sila. Wala kabalibad ang amahan bisag gikapoy, nakasuroy sila. So guys, di nila lang tamukutob sa atong sambingay. So karon ang lesson nga tumakutlo ani guys, sumala sa gibuhat sa anak nga gipa trabaho siya sa iyahang amahan, dunay gipabuhat sa amahan para makabot gud tong iyang pangandoy nga makasuroy gud siya. So sambingay lang kani guys, ug sa ato usab nga kinabuhi, kung duna day tay pangandoy nga buot na tumakabot sa atong kinabuhi, nagkinahanglan day kita og focus. Kinahanglan di ay nga mo-focus kita. Kay kung wala tay fokusan, just like for example, duna kay goals, duna kay tinguha sa imong kinabuhi nga makabot sa unahan. Pero kung wa pug kay focus sa imuhang goals o sa imuhang desire, so dili po nimo makabot ang imuhang buot maabot sa kinabuhi. Sumala sa gihimo sa anak, gipukusan niya ang saluyo nga bahin ang tao aron nga mapurma niya ang kadtong gipangbungkag gigunting sa amahan. So guys, lain nga lesson nga tumakuha sa ato usab nga kinabuhi, usahay guba kayo ang atong kinabuhi.
guba kay tag background sa atong kinabuhi. Daw sama gipang gunting-gunting, gipang bungkag kayo ang atong kinabuhi. Pero guys, kung duna kay pukusan nga mao ang Ginoong Hesukristo, mao gid nay makapapurma sa imong kinabuhi pagbalik. Ang restoration guys mabalik sa atong kinabuhi kung nag-focus kita diha sa Ginoo. Daghang mga tao karong mga panahon nga baliwala nila ang Ginoo ug wala sila ipakabana sa Ginoo. Ang nahitabo sa ilang kinabuhi, bungkag ang ilang pagpuyo, bungkag ang ilahang panghuna-huna, bungkag kayo ang tingwa silang kasing-kasing ug wala gyud purma, di gyud mapurma ang ilang kinabuhi. So guys, ang makapurma sa atong kinabuhi mao ang Ginoong Hesukristo. Kung pukusan nato ang Ginoo, mao kini ang mo-restore sa atong kinabuhi. Kung unsa man ang nabungkag, naguba sa atong kinabuhi, kaya nang i-restore sa Ginoo kung mubalik kita sa tila niya, mo-focus kita kaniya. Matod pa sa Colosas 3:2, ayaw guna-una ang mga butang nga kalibutanon, hinuon una-una ang mga butang nga langitnon. Ug matod pa sa Hebrewanon 12 bersikulo 2, itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Ginoong Hesukristo nga mao gisandigan sa atong pagtuo. So sumala sa mong sambingay guys, kung duna gyud tay pukusan, aduna gyud tay mahuman. Subot pasabot nga kung duna tay focus, duna gyud tay makabot sa kinabuhi. Aduna gyud tay maabot sa kinabuhi. So daghan kayo nga mga example, mga estudyante, duna sila mga pangandoy sa kinabuhi. Doon na sila yung mga ganahang maabot sa ilang future. Pero during sa ilang pag-eskwela, wala sila focus. Diba? So, ang night ending, wala sila nakahuman sa ilahang pag-eskwela. So, kung wala kay focus, wag gyud kay mahuman. Pero kung doon na kay fokusan, doon na gyud kay mahuman. So, alang usab sa mga dunay trabaho, no? Dapat na kay ganahan nga makabot sa kinabuhi, focus ka. So, ayaw pagpadala sa mga kauban nimo sa trabaho, ayaw pagpadala sa imong amo nga kasab-an ka, focus lang ka sa imong goals para nga makabot nimo kung unsay ganahan nga maabot nimo sa imong kinabuhi. Og labaw sa tanan, para gyud nga tabangan kita sa atong mga paningkamot, sa atong pag-eskwela, sa atong pagnegosyo, sa atong pagpanarbaho o sa atong mga pangandoy para matabangan kita. Labaw sa tanan, focus kita sa Ginoo. Kay ang tao nga mo-focus sa Ginoo, ang Ginoo mo'y mo-restore sa atong kinabuhi. Ang Ginoo ang magpurma sa atong kinabuhi. Guys, kung ibaliwala nato ang Ginoo, dili gyud mapurma ang atong pagkatao. O kung isalikway nato ang Ginoo, dili gyud ma-restore ang atong pagkatao. Daghan kayong naguba sa atong kinabuhi. Daghan kayong kinahanglang ayuhon sa atong kinabuhi. Mabalik lang kini ug maayo lang kini atong kinabuhi kung mga lagad ta sa Ginoo, kung mo-focus ta sa Ginoo. Guys, dili pa ulahi ang tanan. Usa kini ka challenge, kini maong sambingay, usa kini ka challenge nga alagari ang Ginoo aron nga makabot nimo og mapurma og dili gubot og dili samok ang imong kinabuhi. Naa ra gyud sa Ginoo ang tanan guys. Ang imong gikinahanglan, imong mga pangandoy naa sa Ginoo ang katubangan. Now, bisan unsaon nato paningkamot ug pangandoy, kung dili gani nato tagdon ang Ginoo, dili gani nato baliwala ra gani nato ang Ginoo, lisod ginang makabot nato ang ato ang ipangayo. Muna nga guys, hopefully nga nakahatag kita og mga lesson sa kinabuhi. So guys, kung bago pa kani nga channel, dili lang ta kutob sa atong sambingay, daghan pa kay tang umabot nga masambingay ug daghan na tang na-upload nga sambingay guys. An kung bago pa kani nga channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan natong mga video, mga storya nga daghan kang makatunan. So guys, kita-kita na punta sa next video. Kung ganahan kang mutan-aw ini nga video guys, paki-click lang directly. Play ra ni kung imong i-direct og play. Lain na storya guys. God bless. Kita ta. Glory to God.